Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Milyon ka pesos nga kantidad sa mga alahas sa usa ka pawn shop sa Davao City ang gitangag sa mga tulisan. Usa sa mga sospek gilayong nadakpan sa kapulisan. Ang detalye sa report ni Argil Relator live. Argil. Sara, armado ang mga sospek nga niatake sa maong pawn shop. Busa wala rayo nakapalag ang mga naka-duty nga security guard. Hinoon wala sa bayo nakasibat ang mga sospek. Human nga nagkaaberya ang ilang getaway vehicle nga motorsiklo, hinungdan nga usa kanila ang gilayong nadakpan sa kapulisan sa Ginokdanay. Sa CCTV camera sa San Pedro Ilustre Street, Davao City, makita kining mga nakasakay sa motorsiklo nga nagbitay na ang tiil sa angkas. Sa laing video, makita ang pagkanaog ni ining lalaki nga angkas sa motor nga dunay bit-bit nga armas. Gigukod sa mobil sa Davao Police ang maong mga lalaki. Suspect di ay sa pagpanulis sa usa ka pawn shop sa Ilustre Street mag-alas 10 sa buntag kaganina ang tulo ka mga sakay sa maong motorsiklo. Gibiyaan sa mga tulisan ng ilang getaway vehicle nga motorsiklo sa dihang naglisod na sila og paandar balik. Busa, nanaga na lang matud pa sila pasibat. Nakita na lang mo dito sa kuan. Sige sila paandar nga di mo dagan. Ay dili mo andar ba? Ya mi andar ka dit pero walay kusog. Mao tong gibiyaan na lang diri. Gitiunan pa sa mga suspect og pusil ang traffic enforcer nga miresponde sa pagkatumba sa motorsiklo dihang ilang gibiyaan. Nagsakay di ako. Dagan pug ako kay gibiyaan ng motor. Ilas lang ka boxer. Tulo. Gitiunan ko dagan pug ako. Tiunan ka? Una ang pagukod sa mga suspect. Nalimas sa mga tulisan ang mga nakadisplay nga nagariiyang klase sa alahas sa maong pawn shop. Galit lang din sila, gisulod, nagpatutukan na, naghapa pa sila, tapos nag-push na sila silang alarm para sa kanang sa pulis, nag-alarm. And then gisulod dito pang makalong arm. So sulod yun sila kay gigamit man mga maso o kanang mga baril. Of course, mga alahas, mga gold o mga diamond. Nagkadugo ang kamot og liog sa security guard, human gibukbok matud pa sa suspect gamit ang pusil. Sumala sa ambulant vendor nga nagpwesto kilid sa maong pawn shop, nakatabon ang nawong sa duha ka mga misulod nga suspect. Atong duha ka lalaki lang na ako nakita. Unsa man sila? Nagsulod di ako. Tapos Gidukdukan gad ba? hinoon malampusong nadakpan sa kapulisan sa Bangkerohan Public Market ang usa sa tulo ka mga suspect. Identify ma'am. Kana siya. Na-recover sab ang minilyon ka pesos nga kantidad sa mga alahas nga gilimas sa mga suspect. Nahimong emosyonal ang tag-iya sa maong pawn shop. Balik na siya, ma'am. Ayaw, please, please. Sige, ako Naani mga certificate ang mga relo dili, so I know this is mine. Dili na, please. Tagan pa. Ma'am. Gilayong gidala sa San Pedro Police Station ang nidakpang suspect kinsa wala pamihatag og pahayan. Lakip ang na-recover nga M16 rifle og 9mm trooper pistol nga gigamit sa mga suspect. Usa-usa gisuta ang mga alahas alang sa inventory nga gibana-bana ang dili moubos sa 40 million pesos ang kantidad. Sara na siren sub sa kapulisan nga taga Albuera sa Leyte ang nadakpan nga suspect kinsa magatubang og mga patong-patong nga kaso sama sa robbery, hold-up, illegal possession of firearms ug kalapasan sa Comelec gun ban. Samtang parayon pa ginapangita sa kapulisan ang duha ka kaubanan ug ginasuta kun dunay pay laing mga kaubanan ang mga suspect nga lookout sa maong panghitabo. Samtang ginasuta sa karon kung miyembro ba ang mga suspect sa usa ka organized crime group. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.